Ayun, ako ginog matay na iliwin. Puro ka yun. Tawa lagi. Unsa may mo ikasulti ning bulaton elder? Mo na siya ang bulaton sa Ginoo nga gisangon sa iyang mga katahon nga samtang di pa siya mobalik. Aduna di pagabuhaton ng mga kaigsunan. Mo ni nga mga kaigsunan ang mga madasigon. Ang mga kaigsunan sa naglanlaing nga mga iglesia. Nagtambayayong alang sa kalambuan sa iglesia o sa kalambuan sa ilang pagpangalagad nito sa Ginoo. Sa sinugdan mawang pulong, ugang pulong uban sa Dios, ugang pulong Dios.